balay ko din wala, nga ka sa balay ay. Ay, dali. Pareha mo dito gibati ani auto. Truko ko dire. Paita gid kinabuhi kita mo sara karon ay. Pait pa gyud kinabuhi, himtang niya hat niya. Gulay rin tao ko pait pod. Udlos kamunggay, akaning paliya. Ngaw ka kayo. Ngaw kayo balay. Eh, sisula sa kadiri. Dito ta sa lamesa ko. Eh. Ako bigay sa istorya dire. Kasi kita isa. Uy, gamay nga. Sa ring gabiin ako ron. Hindi mo ko katuog sa'yo og ako ra isa, di ko kainom kay. Sayo ka pa anak ko loy. Oo, biya tayong ginaya ang asawa nga. Di mo ta katuog, di ta kainom ginamay. Ay, bangko niyo kon? Ay, aron! Pala mo pa nyo. Sana laro kay. Malamig ginata yung istorya ng kulba. Kilawi ron kay. Matay. Kayo yun baka ani. Baka magiging madalis bukid yun. Nawawar ko sa kuhan gibati. Parang sipit ng inchik. Dili pa kasi suka ko no? Ha? Dili pa kasi suka. Ay, dua pa man kasi mana. Ay. Pag semana ako ta sukaon ya wala ko gidayon ay kay murag. Sure to ko sa estuba gud. Terus apa mo dato ani ko lay. Adi basta membro kita sa di para dato ron bisa pag imukmo ra to netong Sino ko lo? naong sa ay bin biasa bin kunsuan cat bin may nang naara kay Good. ha ba kay alin ako na gabi ba Tilawa tadi, mahurot Ano ko lo? asa kagikan day Ya, mali so liba ko kubaka. ay na din ko kay bibu tag kamay din Kuya, wag tubahan makubo ni Pante. Kailangan ko ng tagis kumurong ng tagtiyan. Lami nga alasa ikaw gahara ka ni. Ah, labi kayo. Di totoo yan. Gimana po ni Ron? Ako rin ginisan ni ka bigit. Sirman ko. Kaya ka mo mong butbut yan. Kaya ka mong butbut yan ako. Kayo ba ako na padaok na daw na dito. Sabi na malutong subaon. Hey, Sirman! Signor! Ay! Ay, Sirman! Wala ko makagdibumba, Sirman! Ay! Anak mo mga kaupoy ka kaliwat pa. Inayan yung buwan. Natik bunga ni buongon mo ba no? Ay, gilihan ko na Sirman. Ano gagmay sa bunga? Oh, pero tamis kaya ako man ang gibunalan og tubong punuan. Buongon sa lolo ba? Oh. Grabe ningog bulas basketball kadad ko. Ah, Tunan. Sa isa ka pungpong tag 12 ka buksulod. Mo. Lima ra man ya. gay. Gagmay pa jud kay bunga. Ya. Asa man kuha nimo, Sirman? Ato, kung asa akong tukmo to, kung gihatag mo batanon. Mabatanong yata kung asa ako tuntok mo ba? Igo na ko. Tukan na nagsugod na lang. Putunan, Ba, Sirman. bunga sa shooter magianing Kadungog na. ergan ay. Kadungog na putuna pa. Sa isa ka tos kabala. Ang kuno nako. Limbal gyud akong sipiat niya. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Tupong pa lang na. Sa balihon pa nako ning Mas magaling ang kamay ko dyan. pusta mo. Tanaw. Sinuko. Kaya, pabawa pa kay inom. Iyan yung pa. Sirman diyan. Respetuhon ko na to nakit. Mandiyan na. Hey, Sirman! Sirman! Sirman oh! Ana, Tuba lagi. Ay. O maginaya mo ang kadalit rigid Sirman kay. di ka tagaspaho na na. Ah. Bisag kuan Sirman, bisag na kay kaduga ka na. Kaya ni. Singulbong kaspa na to ani ba? Pero Sirman, karon sa akong langaw. Ha? Tuba ni kay dayo sa sakit tagdos igit. Pwede na ito pangayuan tong imong kuha. Itong asako mga to. Mabuka nagdala diri Sirman. Kasi ito ingon mo. Pre, Dayo sa pan sakit bodol igit. kuyawan sa taminom man sig. Di, krusilang puso nimo. Di ba kuan na minom ni mga. Wong kwarta ni kwarta gaya sa mata ni. Krusilang puso Di nimo. ba kuan na kay minom ani pero mikan kay mga amigo ta. Minom lang jud kuan ni. Ginaya mo madali din ron Sirman. Pero butang ilag krus mo, yan ang krusila nimo puso. Di pa kay aslam Sirman ay sakit bodol igit. Dua ka semana ra man na.
Ya tubig ka nang gisagulo ko nga. Gamay raman. Grabe to ba ako kagong. Chairman ni Mauro Purol. Katabang gid ni Ano chairman. nang susi sa kontraktara pa? Tibo kay ba. Santala ni mo tawanan niya. Mo tay paduan sa mga ako. Okay, nahalin na mong taklobon ako. Manay timaylan basta padaduanan ako ning kumatartara sa mga apo, halin ang taklobon ako. Katong driver pa mo apo to chairman. Okay, padaduanan gina ako kinahalin ang taklobo. Ayaw mo drive dyan man. 20 mil ng kilos taklobo. Sa way bangko. Galing ka ba? Kaya siya, kung kuha ko Chairman. Mura na matawan sa ni kuan ay. Si Chairman to bisip. Tara si Jasa, ron. Si Mahawa na si Ma. Ayaw na kay bubong iro na katong lain dia. Akara dada. Oh. Dada. Hinaya yung taon kung ako ikapalit. Mau biya ka nato nga pigado kay ta. Eh chairman ha. Okay mga manok diri Jing Lord. Na biya god. Kuan ko kaning di po daghan po kay sa ning akong balay nga sakto maglihi. Ay nga lagi sa kadlaw aw. Pwede po na bisita diri di payawan. Karon chairman ug burag Chairman sir, ug nay muuli ron chairman diri burag kaihaw siguro ta kay burag ikaw po may makatilaw sa manok hinuon. Ikaw mo tayo opisyal diri. Ang gwapo buyag manok ning lugar kay bukid man siya nya. Kuan balayo sa mga silingan kay kung dol kag silingan di mo sana imong manok. Dili ya pun chairman kay Malag kasilingan mo para nako nga butan. Di totoo yan. Ilabtanon. Tinod. lagi po sakit diri. Kay ako ang akong sunoy. Chairman ko kaba. Napuyawan gani ko atong naging adlaw sa ako sunoy kinawala. Uy, Dako eh sunoy perting pinangitain ako. Okay, dako kayo to, siyam mo to kaliwat. oh. Sus, pwede na kong guula kay hindi dako nga 6 kilo siya. Mudagag City. Kuha to Chairman no? 5 ka adlaw kung mangita. Ito niabot og semana. Wa na gid. Wala pwede nang guula, wala maki akong sunoy na uban. Nitir magkaliwat ng uban, tag 5 kilo sa mana. Kato kay Dagag City, siyam mo manguto niya. Wala gani kinasuroy ko sa kalbasaan sa kong lolo. Dito na ko siya nakitaan. Uy, sa kaog kalbasa. Wala. Suroy-suroy ko, ba nangita ko, namasin ko dito nga makita ko sa kalbasaan kong lolo. Kadungog mo sa tutugaok. Kailan ko sa tingog sa tutugaok kong sunoy. Oh. Ito na anak ko nga, tutugaok yung sunoy. Anak ko ba? Mura ko naulian kay kadungog ko sa tingog. Oh. Sige kong tuyok sa kalbasaan sa kong lolo. Wa, magi ko nakitaan. Kaya yung tingog sa tutugaok mo na slangob ba? Oh. Paminaan mo, murag na aslalom sa langob. Kuiba oh. Murag sa para kanang agaw ang ting. Oh, ana ba ana? Gagawa murag na aslalom sa langob gyud. Oh, bangag. Motong akong gi suroy libot. Sus dito nakit antong bungas kalbasa sa lolo. Oh. Tanaw ko skilid na may bangag. Akong gilili, sus. Ay salamat tuam dahil salamat sa kalbasa akong sunoy kakaon sa Sulod sa bungas kalbasa. oh, dito sa unod Uy, dito. pagka-hybrid ka kalbasa. Pastor itong tutugaog siya nga naglalom kayang tingog. Tuwa de sa dagko kay bunga kalbasa sa loloy. Murag blading tol. Dagko kay tuwa lagi man ako. Tuwa sulod sikaon to sulod dito sa tutugaog mo tong Pwede mo tang. ay salamat napit lagi na kong manok. Pwede mo tang kalang bunga. Oh, grabe itong kalbasa sa kong lolo lagi. Asam to nakuha niyang similya man. Kabilin pa tulad to sa Guadalupe Kay Cebu. mutanong po ko ba kay Okay, dito nagikan mo kaliwat ko sa Guadalupe. To iya gito dala-dala gito na Dres Mindanao. At least ito mura sulpad ka dito. Grabe itong kalabasaan Chairman no? Karon pa magkadungog atong ano to. Sa Chairman no? Grabe itong kalbasa lagi. Lang. Wala maka lupis kadagko tong labasa sa akong lolo gyud. wala gid Ah, ako na eh. Ay mga Ay Chairman. kabla ka dunga ka tana. Uy, makuha ka similya Lima. to man. Lami ag gid to. Ini kan karo sa top-down to, so ang isa kabuk upat ka taon dayon. Adi hagyo. Dapat mo Tinuilas ang kargaan ng top-down kagagmay na top-down. dapat man sa kuha na takan barkay ka man. Barkay ta similya ba. Chairman mo sobran yun ang kwan ba. Grabe. Lami barkay ta similya Oo, man. kadungog ka na ba? Teman. Nakalami man kadugayan. Nakatami sa man mag-is virgin. Bilida na ko dito. Bilid kay ko ni mo sirman ba kay wa ka na nadog tuba pero Tuba na. Di kadugayan kami isa ba man nag-is virgin. Mga giniaslom ba? gamay na lang. Ay sa sakit ito ba? Ah, utay dungan ta. Balik igitan niya. Tungkol Chairman no? Tinuod yun na ron kay dipindi sa similya na. Kaya nga akong lulupod ang yang lubi dito sa hektarya. Murag 24 hektaryas.
kay kada isa ka punuan, tagupat ka buksa nga. Oh, grabe. Oh, Yawa kita ka lubi mo sana. Wala mo, pwede mo. Ha? Yung kita na. Pag isa ka hektarya, hulog na 24 hektaryas na. Ito gidatuan na kong lulo. Lubing isa nga. Lubi, upat ka sa nga. Tibot. Isa ka hektarya yan yuta. Murag pildi magkalbasa na kuan lubing nga musanga. Di sa similya gina, similya gina nga kuha na. Karon akong lulo, pati nang datuwa eh. Pagka datuwa. Sa isa ka hektarya lang nga lubi. Buto nakapalit siya og isa ka libo ka hektarya. Nga, di mo niya gransuhan. Ipambuyan niya tanan, mga banakon, mga baka, mga tanang mga halas na diha. Ang lubiha mo. Makanga. Ay, ang Why isa ka simili hektarya- ato, Jinglord? Dili, ang katong mong kalabasa, kung naka similya ato, barter ta. O sige, magpartel na simili ato. Kay murag di jud ta kapod ato kay ibalik og paliton. Okay, wala sa ko ng similya sa imong lubing nga musanga ba? Ako yaw to. Grabe yung lubiyawan gito ko gila. Barter lang ta siguro no. Barter lang ta. Katong kalabasa Ano naman. masabot tadaan? Oh, ganahan ko tong kalabasa nimo kay mo na tog tangkals manok ba. Pwede ra masurong manok di ay. Oh. Huwag na natin noon Ay, mag-ipon ipog di natin. malata ko pasaan. Adi na malataw sa di po awanan oy. Ano? Ay, biyan. Ano? Ay, biyan ang kalabasa. Tuloy sa Diyos, chairman, akong lolo. Digit pwede nga pundangan ng kupras. Ano man? Wala gyud makita ang yuta lagi. Katong kupras unon turok man to. Oh. Puno na sa puwak. Hmm. Puno na sabi. Puto nga di gyud pwede. Na di masalangan gyud. Sa ato pa yung lolo, wala na ihunong sa pangupras nun. Di gyud pwede. Ug di na gyud matoy pangatag sa mga silingan. Ano ba? Ako mutuo man po anak kay kato bitaw po akong lolo. Apoy kuprasan tong akong uyuan. Sabi po pamunga yung lubi. Sa istuon sa akong lolo. Usa pong lubi ato, chairman. Dili, wa siya ilabot sa lubi. Ang labot sa akong lolo, siya lang tigakot sa lubi. Kasi tigakot. Sa kupras na mas bukid, Oo. sakto gyapon pamunga ang lubi. Ano sa isa ka punuan ay mo. Ano man lubi man ay tag pulo ka bulig, na mo isa ka bulig mosulod tag 30 ana. Normal lang na pamunga. Oo. Pila pag hektarya? Kung ako to pero kanan siya kanang anayhay lang siya, ba dili siya plat para sa yuta guro sa imong lolo. Oo. Ang lolo nga grabe. Oh, pero ang akong lolo, ang iyang kabayo. Kada kupra sa igsoon sa kong lolo, ang kabayo sa kong lolo may makot. Na mas bukid, wa may laing kabayo nga pinakakusgan atong lugar dito sa una sa ila sa Cebu. Mortal saligan. O mo ti kon. Lima kang ang kabayo sa kong lolo kanang kupras nga tinagod na gilubok pa sa aking. Mukarga siya og Pila ka sako? 14 ka sako. Ah, kabayo. Oh, Grabe ko na dyan. oh, kaniada 14 ka sako na. Kamutang na ko na. Ang unom isa ka kilid. Dusi na daan. Unom isa kilid 12 na. Si Oh. Plus sa babaw patungag duha. babag. Oh, 14 na. Tursi. Oh. Grabe di makaya, chairman. Grabe itong gabi sa kong lolo mo. Karga to 14 ka sakong. Yung pugo Murag bayuan. 16 ko to sa ako eh. Ha? Murag 16 ka ko to. Oh, di size ba to? Oh. Asan nang duha di ay? Ito sa liog gibutang di. Ay tama di, di size kay duha dito pas liog gibitay. Kalimot kay mo lolo. Patag chairman o Makilid ay. yung sa katugpog. Ay, ay. Hindi naman itong kabayuan. Wala laing kabayo nga makakaryada. Ito katulad yung kabayo sa kong lolo. Wala relate ako lolo sa lubi. Kaparat sa lubi sa mong lolo. Saan ka Kawawa itong kabayuan. Ano nga? 16 ka sa ako. Ang kabayo sa kong lolo, may tigakot po sa kupra sa yang suon. Nya. Kita nyo na, kabayo sa kong lolo, karga o size ka sako. Kamo na may kabayo nga para sa kabayo sa kong lolo. Di makaya na, chairman eh. Patag ka ni diri wa magiging. Pagke, kuan mo ka ato, prino? Pero ko sa Surya. Ah, Sa ang liog duha ka sa ako gibutang mo ti ka 16. oh, mo ka size kato nilog. Eh, Size ka sako. istoryahan jud ya. Grabe itong kabayo lagi. Asa ro kabayo chairman? Wala, lugar na. Makin apta na siyang katigwangon ba? Patay kasi Yeah, wala wala nila yung kabayo nakaliwat ato. Wa mo kuha ing similya no. Oh, Grabe itong kabayuan. Kuskaan na eh. Mana po, chairman oh? manay. Oh, mana? Eh, tungagan tan doon. Oh, manay oh. Ron, maniron. Hindi ko. Tulog ka na sa igit na. Dining maneha. Sus, mura yung munggos ka ko. Pagkanitib. Manis kong lulo ah. Ang isa hektarya manis kong lulo, mura 80 hektares na. Oh, kanay manihan imong lolo day.
At hindi gito pa ni. Kada harvest kong lulo, taglima yun nakatao mo ibot sa punuan. Ano man? Di madagi sa nakatao. Ah, grabe ko Ang naman. unod sa kasako unod. Mani? Oh, kada punuan. Isak-sakong unod kada punuan. Oh, di makatao mo ibot. But-but nimo. Uli koy. Oo. Ay,